Mungtian. Dirita magdako. Dirita. Mungtian dog. Dirita kay padako ay tagkalayo. Pagdako sa kalayo na Ginoo mo gawas. Bibo kayo. Dako ba kalayo dito? Si Pap. Liwat ka kasi mong anak do. Lipalupig. Kalau tibok kamsan niya masunog. Kay kung kusugat to kalayo, sikat kayo ta. Sabi may lain sa. Yay! Alright guys, so nanami karon sa among evening session para sa magdrama-drama din mi karon mga acting. Hoy, tama ko pa naman. Ano ba dali? Balik. Gawas na ready. Paminang uban. 3, 2, 1, fire. Hello? Nana ko din sa Starbucks. Madulong na ni. Ay, kadugay ninyo ay malingkod na lang ko din. At tumog-asa mo kada bito atong style sa una nga mas may pag di magplano kay madayon pa. Tinuod man na yung mga inana, di ba? Most of the time. But most of the time, this also the same people who actually does dangerous things like mo kasagara madisgrasya. Kadungog ta mingon sila, ayaw mo pag-climb kay na yung mga daotang elemento dito. Mga huog ta, mga matay ta. Nakadungog diya siguro tag na natog, namatay ra pod. Pwede di ba? Pwede ya. Napoy galingkod, nahuog ka po diha. Di na to niya siya mapungan, mamatay kita. Pero mas nindot gitong danay plano, at least kabauta, maka-prolong gamay itong kinabuhi. Walay problema ang climbing bisag kinsa, atong pangandaman. Ayaw gigna nga musaka kag bukid pag-abot ito, ay nag-uwan man. Unsay gusto nimo ipahunong na tong uwan. Pangandaman ng uwan. You cannot go against nature. When it rains, it pours. Di gina siya pangandami. So munang mupalit ta gamit, mangita ta gamit, suited sa imong activity. Kaniya isa ka istorya sa pagpanaka sa Group 1, human nila og plano. Pero giusab ang mga artista kay nangluod ang mga unang artista. So sa dihang nanaka na sila, nakaagi sila og usa ka trail nga grabe kapita. Sama na, uy, pitak kayo, bago pa niya akong sapatos, iko diha, uy. Wow, juicy. Juicy. Naraan trail diri, ma'am sir. Anong di man mo mangagi? Mahugaw akong sapatos, bago pa, di ganita pa. Saon na lang. Wala pa mo na ulit kanina sa jumping? Wala. Ma'am sir, bawal mo agi og lahi nga trail. Kaya nga naman pod. Pwede mo na down sir? Kay tiyada manggod diri mo agi. Diha kay pita manggod. Saman maghimo ra migdalan diri kon. Dili pa siya pwede inyong himuon sir kay makaguba magod sa trail. Aw sige balik na lang mi. Abot na mi. Sige. Mahal na ba kay? Wala problema na. Sigaro mo na. Bawal. Tanaw na to antong palibot, kung limpyo bagit tanan, dapat wala napay napay kanon man na. Nakuwas kanon oy. Pidaan na mo ni ganina. Ay, dadto na nato tanan, bisa nagdili ato sagbot, ato limpyuhan. Mga preserve sa atong environment. Itiniyakam sa gwapo kay Nicky, saan siya? Key Garden. Bathala. Uy, quick na di. Buwang na uy. Pinag 7 hours, 2 hours mo lagi. Maghinay. Brad, nakaon naman ta, may pa magluto na tabad kay ko ana. Ha? So, ako lang luto bal. Mahal kini akong kwan. Kani akong stove mahal ni. Japan ni. Huyo po na nako musiga. Sada ni. Kabalo ba kang sani? Ah. Tranggiyan. 8,000 ni.
Nami remote control. Oy, pangilo mo na. Hambugiro kay mo ng inyong ang ako. Kuso kay mo siga. Gikas kaking. Siga na. Tiniwata yung sa mga Oo, pag sila, sayo na kayo ako nang itsagat kasanggutan. Masunog na sanggutan. Ako na. Diyan na lang Kung kay dili pa mo siga, tumban. Ingon tong akong ano, tumban ko palo. Alam na lang. Adi iya tayo. Iya tayo. Adi ako iya ko ako dire. Esos. Siga. Oh, siga na yan. Gamay. Asi kanina itong dako para isa ka burn nyo itong gamiton. So, nakabitin, isa lang nakabitin itong gamiton para malis na itong impact sa fire ba? Di ba? Okay. Mong tiyan Dirita magdako. Dirita. mong tiyan dog. Dirita kay padako ay tagkalayo. Pagdako sa kalayo na Ginoo mo gawas. Bibo kayo. Dako kayo dito. Ay, dako. Liwat ka kasi mong anak do. Lipalupig. Kalau tibok kamsan niya masunog. Kay kung kusugat to kalayo sikat kayo ta. Sabi may lain pa. Para init ba? Oh, murag kulang pa. Tagahabagat. Dungagi. Ay, naman ko yung alcohol kato sa akong tranggiya. Sinod. Para dili ang siga. Bira. O kana, wait. Murag kulang man dugang pa ta rito. Kialis ka na yun. Uy, muli na ta. Sudah na tulog na sila kay mga bala man ato mga kauban. Hinayon na sila muna na ta. Kanang kalayo diya pasagdi na lang. Wala na. Ulan Sunog na diya. Wala ni Ron. Tapos ang Ginoo, siya na'y bahala na. Siya na'y mo. Ay sa akong katagon. Ay na, sus. Yan na to na. Tanaw. Hindi, kabalo ka para mas mainit pa. Dungagi pa gamay. Dungagi pa. Okay na. I-pre-over na to ka, Jud. Wala, sige na. Mga maayo, mga master to diri. Okay, bow. Professional. Okay, hop. Bow. Champion na. Unsa na siya? Una na ko ingon ako nga to try to adapt or try to engage in social benefits in mountain climbing. So if we are taking advantage of the nature, might as well we are giving back what they deserve. Unsaon man. Protect them. Preserve them. In what way? Clean up drive? Pwede. You engage the community doing tree planting activity. That would help. And then, bring something for the locals for the cause of livelihood para di na sila magputol. Give it back. So, dili lang ta kay sige latag adto. Nasad tay gustong buhaton. Tomorrow. Good morning, guys. Oh. Okay, happy ka na tumba. Today is day 2 sa among BMC. Good morning. Sa mga kauban tanan nga nadiri. Good morning kanatong tanan. And breakfast time muna tong oras alas 6:45. So nagluto mi karon. Apidro lang ayo sure sila. Ingon mga kanang tama lang ninyo mga daw. Unsa man? Sana pag-on. Sure na Night. sa ubantong. Unsa man? Pag-abot sa unahan. Ang sila. Gamay man di. Cute magayo. Wala na lain. Dawa mabalance yata madam. So ibalin ka na to na dito. Kanina ibalin dia. Dalan sa bug bato. Ikuan kanang ipaklob sa ipaklob. Malayo ay maglabay sa inyong bato di bikas tampos lang iya pag Hop, ya hop, may lalabay kembali na may kanang hop, hop, mayroong bola sa may mundang dawul kaso hop nira numero 2. Hoy nira. Hoy 1.
Nabayad siya ha. Say butang na. Ayan na pag ko na. Magdala na sa bato. Nay ko ninuay way tubig. Tubig. Palayo. So actually, naitabo sa mo, nagluto ta namin chicken pork adobo. Nagpalit ko sa kasilopin nga bulad. O Inap. nawala. Yeah, seryoso, nawala. Pati ang Tupperware nawala. May kabalo kung iro ba or kung kamulo may event. Masibat ang kuan. Kuan mo. Sus, pag abot sa unahan karon ingon ang minute. Equipment. Example, na masabutan po na ninyo ha, kung si last man or si Till, moingon siya nga, once na ako'y makitaan nga bilin, pabayaran ako 1,000. Kaya mabuhat. Shades ni mo, si Jismil. So, huwag kayo mabuhat, huwag kayo mabuhat ni mo. Tuloy project pag yun na. Okay? Ayaw pag dinanghag. Ma-align na si Orienteering North sa kaning magnetic needle. Ang iyang basa diri nga naka-align sa direction of travel, mao na ang degrees, 320 degrees. Okay? So next. Okay, next target na to, katong balay. Oh, mura ni siya 140. Katong balay sa taas. Kung balay sa taas. Ano? Balay sa taas. Buhain ninyo bearing or degree. Balay daw. O balay sa taas, balay. Ito tong kumpas. Akong taganon daan. 270 man ni dili 36 Once maka-identify ta sa ato ang target na object, kung nag-climb ta, example, kana ang peak na apo or sama na siya. Kabalutan na 240 ato ang basa. Bisan unsa pa nga obstacle sa atong maagihan, bisan usaag pa ta sa trail, balik ra ka sa inyong basa. Unsaon man, turn your dial north. Okay? North. Align sa direction of travel. Once align, i-align ko na si kaning north, kaning sa mapa nga north. Naka-align sila. Then i-turn si mapa, ituyok si mapa nga musod si magnetic needle sa orienteering north. Kung nag-ikot ka, lisod yung badbaron. Ayop na. Okay? So, nakoy rules karon. Ako'y mo perform. Why mo sunod? Okay, may tabo man good, mag-perform ko. Ya, mo sunod mo. Ya, di ka kuha, balik na po, magbalik-balik ta. Tanawa lang sa giyon sana pagkuan. Anyway, magdungan mangyapon ta tanan. Tanawa lang sa akong sugdanan. Okay? First is the overhand knot. Mao ni siya ang knot nga gihikot nato sa kabaw. So, Tabaw ka? So, ba natin, kanang common na nata ito ginabuhat ba nga, wala takabalo, nga naa din na siya pangan. This is the overhand. Same, tanaw. Okay. Kandere, maghimo tag, loop. 1, 2. Okay? Ikandere, padong punta nga to pikas. Okay? You make 2 turns. Ari pikas, you make also 2 turns. Inside, padong sulod. Okay. 1, 2. Nga. Okay. Hinahinay adjust. Okay, mo na siya ikuan nimo kay wa naman to, inumang gilabay. So maghimo lang kag tot line. Also, naghimo naman ka og
kuan shitben. So kanina po isod di mo ngadto kay para di na ka mag-adjust og hikot. Kanina ang imuhang gikan nga to shitben. Mao na pod ni imuhang i-adjust na pod kay para ba-tension siya. Oh yeah. Ha? Kamu saka-saka mo bukid, wa mo BMC. My God, dapat may BMC. Sama. Ha? Kita ka na, kita. My God. Please lang. Ay mo saka nga mo BMC ha. Pagpuyo mo.